Atong pasalamatan ang Dios Amahan nga mo'y naghiklad sa langit ug sa yuta. Nagbuhat sa tanang mga butang atog yung pagdalayg, pagpasidungog, pagpasalamat, paghimaya kanunay sa Dios Amahan. Nya nga diin mo'y naghimo sa tanang mga butang atog gid kining napahimuslan. Nya pinagi usab siya ang pinalanggang bugtong anak. Ginoong Hesukristo nga karon nagdala na siya siyang kaugalingong bag-ong ngalan alang dong Pangulo Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay. Nya salamat kaayo sa kanunay pa sa imong pag-iway kanamo sa tanang matang sa mga katalagman nga nagahitabo dinhi ibabaw sa kalibutan, sa imong mga balaan butan nga mga manulunda ang kanunay nakig-uban kanamo. Salamat kaayo sa mga kapiskay, kabaskog, kahimsog-kusog, kalabsik sa among mga panglawas, linaw tinaw ang among mga panghuna-huna, among pandungog, panglantaw, lakip na gyud sa among mga paginhawa sa mga matag gasa nga imong gihatangan sa matag usa kanamo. Salamat kayo nya. Salamat por usab kanunay sa imuhang mga Dios nun nga kaliwat sa ilang makanunayon nga pag-agak namo. Pagpahinumdom, pagpangga, paghigugma sa hingpit sa walay pagkatapos, Malakias 2:15, Isaiah 59:21. Nya salamat pud usab sa kanunay sa tanang mga butang nga nagalungtad dinhi ibabaw sa kalibutan, butang nga di makita ug makita, may kinabuhi man o wala, sa adlaw, sa bituon, sa bulan, sa kilat, sa liti, sa dalugdog, sa kayag, sa kangitngit, ingon man sa hangin nga mo'y naghatag kanamo gininhawa, sa tubig nga mo'y naghatag kanamo kinabuhi, sa mga kaparasan, katanuman, kalanggaman, kadagatan, sa mga kaisdaan, sa katubigan. Salamat kay ining tanan. Ang Salmo 113 bersikulo 3. Kanunay nagpahinumdom sa matag usa nga gikan sa pagsilang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini kinahanglan daygo nato og pasalamatan ang iyang ngalan. Gani kun hinumduman nato sa unang Tesalonica 5 bersikulo 17 do nagpahinumdom diha nga gaingon ang maong pulong, pag-ampo kamo sa walay paghunong. Muna hinumduman kanunay nato mga igsoon nga gikinahanglan gyud ang pag-ampo sa matag usa. Unya, ang bugtong anak ipadala dinhi sa kalibutan, ang katuyuan gyud ni ana aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Unya sa paghanhin niya dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot kun dili aron ang kalibutan mamaluwas pinaagi kaniya. Ato nang makaplagan sa 1:3:16 ngadto sa 17. Nya kaniadto sa nasod sa Israel sa iyang pakig-uban sa iyang mga alagad o mga tinun-an dihay pasidaan nga iyang gi pulong sa buhat sa Mateo 21 bersikulo 43 ingon ang maong pulong, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o igabalhin ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Nya sa pagbalhin niya sa iyang gingharian, ang bugtong anak ra gihapon mo'y mopahiuli niini. Mao ra po'y motukod pag-usab mga igsoon. Gani kon matikdan ninyo kanang buhat 1 bersikulo 6-7-8 sa dihang sa ilang pagkatigom dihay nangutana kaniya nga mingon, Ginoo ni bang kapanahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila wala itugot kaninyo ang pagpakisayod mahitungod sa mga kapanahonan og sa mga kahigayunan nga gikatudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan hinuon kamo magadawat og gahom sa dihang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo unya mahimong saksi gikan sa Jerusalem, sa Judea, Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Take note mga kaigsuunan, hinumdumin ninyo nga ang pagpahiuli sa maong gingharian wa gyud itugot ni bisan kinsa o ni bisan kinsang apostolisa o ni bisan kinsang tawhana kun dili ang bugtong anak ra gihapon mo'y mopahiuli niini. Unya sa iyang pagpahiuli sa maong gingharian, Dios Amahan nagdeklara sa Isaiah 62 bersikulo 2 ingon ang maong pulong, ug ang mga nasod makakita sa imong pagkamatarong ug ang tanang mga hari makakita sa imong himaya ug ikaw pagatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o nga iganganlan sa baba ni Jehovah. Doyog ang pagpamatuod ang bugtong anak. Ingon ang pinadayag 3:12 siya nga magamadaugon akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios ug dili na siya magagula diha niana. Ug igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios, ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit gikan sa akong Dios ug ang akong kaugalingon nga bag-o nga ngalan. Unya kanang kaugalingong bag-o ngalan ni Ginoong Hesukristo wala na niya isulat sa Biblia kay tungod kay ang iyang kabubuton isulat na niya ngadto sa magmadaugon. Tungod kay ang iyang kabubuton may matuman Matthew 6 bersikulo 9 hangtod sa 10. Kung unsay proseso nga iyang gihatag kinahanglan mo ay atong sundon. Unya ang ugda nga magpamatuod mahitungod sa bugtong anak nga pidala sa Dios Amahan mao ang balaang espiritu nga nagikan sa Amahan mo ugda nga magpamatuod kung kinsa diay ang iyang kaugalingong bag-o ngalan. 1:15 bersikulo 26 apan ini kabuton niya sa manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga nagikan sa Amahan kini siya mao ang magpanghimatuod mahitungod kanako. Unya kun basahon gaya nato nang sa unang Korinto 2 bersikulo 10 ingon nga ang maong pulong,
Kini gikapadayag kanato sa Dios pinaagi sa espiritu kay ang espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang lakip na sa kinhiladman sa Dios. Pag espiritu na gani mo panghimatuod tinuod ug matuod ang ihang saysay kay nagikan man kini sa Dios sa Amahan unang Juan 5 bersikulo 7. Nya ingon nga kami mo isaksi sa Isaias 43 bersikulo 10 nga nakikuuban sukad sa iyang pagsugod Juan 15 bersikulo 27. Ingon ang maong pulong sa Zacarias 8:16 kinahanglan ang tinuod gyud mo inyong isulti ngadto sa inyong isig katawo. Manya wag gyud laing kaugalingong bag-ong ngalan ng atong Ginoong Hesukristo nga nakahaom sa Juan 14:11. Tuhuy ako ninyo nga ako ana sa Amahan o ang Amahan ania kanako o kun dili man tuhuy ako ninyo pinaagi sa maong mga buhat ang atog yung halangdong Pangulo Santo Papa Ministro Paulino ungkoy sa Mora Agapay. Mao gyud nay kaugalingong bag-ong ngalan ni Ginoong Hesukristo. Panggoberno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando unya ang katuyuan ini unang Korinto 14:33. Kaya ang atong Dios dili Dios sa kasamo kun dili sa kalinaw ug kahusay ingon nga mo'y lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan. Kaninyo ihatag ko ang kalinaw, kaninyo ibilin ko ang akong kalinaw. Hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan. Kinahanglan dili magaguol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. 14:27 sa Juan. Pag-asa gani ng panggoberno sa Dios tungod kay ang Dios na mo gyud mo'y magmando. Ana gyud diha ang kalinaw ug kahusay kay mao gyud nay pasalig. Kaya nga atong Dios dili Dios sa kasamok, kundi sa kalinaw ug kahusay kun asa ang iyang mga piniling katawhan. Aw na diha ang kalinaw ug kahusay mga igsoon.